na po kag gwapa gali sa akong vlogger ni on board gali oh. So are sige man vlog ni ma'am sa ako no. Yes, so tano bili na lang ka ni ma'am. Bili na lang ko no. Nasaan na lang kumupot si mo? Sunod naman Sige, yes. No. 1, 2, yes. Okay. Thank you mama. Thank you Ginong. Yes. May yung ugto gali mga kamaton no tole quarter to 12 pa lang sa ugto kamaton na. Ang gwapo ka pa naman ding on board sa akong gali kamaton no mga taga sa nagustuhan ka ma'am no? Yeah, sa nagustuhan. Yes, vlogger gali mga kamaton. Sino kanya ma'am ang page sa Facebook ma'am? Like a K guys. Sige, shout out mga viewer mo. Viewer ni Maton. Sa mga viewers ni Nong Maton, shout out guys. Follow nyo gid kag subscribe si Kuya. Yes, so are si Ma'am Kate no? Like a K. Like a Kate. So kadto kami sa Robinson no, manyaga kami. Shout out kag sa mga follower kay ni Ma'am Kayla Kate. Laika. Laika Kate. So follow ta mga kamaton gali. Amo na si Ma'am Laika. Makita niyo kung ano kagwapa kay mama. Small world guys. Yes. So naka-on board si Ma'am gali sa akon diri sa San Agustin. Sa San Agustin ka naka-school? Yes. Ano nga course? Civil engineering. Yun, civil engineer. May engineer na naman tanga bag-o di sa Lilo. Yes. Engineer naman na namin ti Manong guys. Okay. Pro sige vlog mo man. Yes. Okay. Naka-vlog man sa gali sa iyang nga pwede sila mga kamaton Yes, so more active ako sa TikTok at Facebook. Sa TikTok, like a K. Yes. So, nantaw tani karon kay ma'am ni. Na-vlog bang ko ni mama. Shout out kay sa mga viewer gali ni mama. Thank you sa inyo kay ari kami naga-collab kami ni Ma'am gali oh. Gani. Sa din ka gani ka pula ma'am. Sa Uton. Sa Uton ka. Yes, taga Uton gali ni si mama. Si Maton nga natin kalapas niya. Kalapas ka no? Oh. Yes, so teka kamusta nga itong vlog to, subong? Ay, okay good. Okay na? Chill lang. Okay. So, amo na pareho kami nga okay. Tawagit kami. Yes, pero mano ka to sa Juan Robinson, subong? Sa 168 na? Lunch, yes. Manyaga. Teka mo to, ang barko gali ka Maton, manyaga kami nga duwa. May paman ka manyaga, ganun si Maton, no? Last 12 no. Panyaga na nung after dito. So medyo dugay na gid man ka naka-vlog sa Facebook kanina nag-YouTube ka man. Kay wala gid ko masyado gid time kapag mag-make videos man for YouTube galahaw. Okay, may Maton vlog ko sa Facebook. May Facebook ko man. Pero sa YouTube ko muna. Abay sa YouTube pag hindi nag-active. Medyo mahulag kung magabot ng sahod ni Maton gali sa Facebook Pero ginaulat-ulat ko na lang ang akon nga stayin nga editor gali. Sana So, amo ni. Medyo taga-taga lang tayo sa kwan ng kamaton sa pag-upload ta kay editor ta video ublaman mo. Lanan tani may tani tawag ning pangbayad sa aton ng editor nga stayin. Alam mo na siya problema pag ang pag ginagay sa reason nga do di ko pa kaya magpa-YouTube. Kaya ang edit pag balahaw syempre it takes time gida. Kag may time ka gidaya sa pag-edit. So muna ako no nagagap ko sa pag-upload kuaning 3 to 5 days bago ko uploadan. Kasi mayroong may harap pa nga shortcut video mo. Di nan gina. Amo na tsaga na lang anay si Maton no. At least na bayo kaya sa bungog to gali sa bunga adlaw kay naka-on board sa akon si Laika Kate. Laika Kate. Nami mo ganito nga lifestyle kay at the same time drive ka and then the vlog ka again. So, double kita. Get si Kuya Maton guys.
Yun. Kaya sa top ng mga classmate mo to nga mga engineer. Shoutout kayo sa mga classmate ko nga future engineers. Yes. So, pila na lang kaya sa amo na lang na bago mag-graduate? Amo na lang na Yes, ako lang na makagraduate kita kag maka... Ganit. Basta ikaw pa mo ang engineer sa akong balay. Kubo lang ano yun. Ay, ate, so nag-enjoy lang kami din ni mama Enjoy lang kami sa pag-vlog diri sa Iloilo, gali Kamaton. So medyo pila ka na katuig vlog sa Facebook? Actually 2 years. 2 years pa lang ko muna ika-active sa 2 years? Yeah. Pagbalik nyo, normal ka nag-start? Yes. Yes, ako mo man, pagbalik nyo, normal man. Pandemic. So, ari na kami gali di Kamaton, no? Dili tamagi, kung dili. Dili lang, Ari na kay Manya, gagali kami ni Ma'am Kit sa kano sa diri sa 168 nga tingin na tawago. Yes. So, under anong entrance. sige ma'am, u-turn ta. Ayan, ano? Dali lang. May mga Kamaton nga mga sikad nga naga-parking gali Kamaton Dito sa ligwa may u-turn So shout out lang ma'am sa mga follower mo gali. Ano no? Shout out na lang sa imo mga follower to. Sa mga viewers ni Kuya Maton, visit naman ko guys. Leave lang ka mo comments dito. Yes, so muna gali na si Ma'am Kamaton na. Kag gali sa akong vlogger ni mo on board gali So, are, sige man vlog na ma'am sa ako no. Yes, so tano, bilhin na lang ka di ma'am. Bilhin na lang ko no. Saan na lang kumupot si mo? Sunod naman Sige, yes. No. Yes, so pag-apa kay matabnel ta. 1, 2, yes. Okay. Thank you, mama. Thank you, Ginong. Yes. Thank you, mama. Thank you, Ginong. Okay, sa dasal na. Ay, comment ka sa akon nga kuan na. Okay, pangitaon ta kato karon magpurturo ta way ko gali. Sige, mama. Yes. Na-vlog ako ni Ma'am Kito. Lagi ko kabalo na vlog ako sa sulod na Ano ma'am ka vlog ka ma'am? Siya Di ba ko na kilala gali ni mama kay amo ni sa TikTok sa Facebook. Yes. So, amo ni mga Kamaton kong mga driver sa sikado. Yes, so thank you Kamaton. So, amo ni bago pa naog si Ma'am Kit gali Kamaton Pagod man si Ma'am Kit like ano ni on board sa akon dire sa kwan. On board si Ma'am sa akon dire sa Agustino. Engineer si Ma'am gali Kamaton ang ginakuha yang course. So amo na lang ni nga to ay ka mag-graduate si Ma'am gali mga Kamaton Yes, so thank you ma'am sa imo Salamat sa pag-subscribe kay mapalo-palo man ko sa imo nga page nga Kamaton Yes. So, enjoy lang kami ni Ma'am. Nalaog na lang to sa manyagang dito si Ma'am sa 168 mga Kamaton Yes, so ari ko sa downtown gali Kamaton Heart of the city ni mga Kamaton So, dili na lang Kamaton kag salamat kag mayong ogto. Thank you ma'am sa imo sa pag-onboard. Ay ko kabalo sa imo nga gina-vlog mo na ko gali sa sulod ba. Kuhay ko kita imo nga kamera. Ay ko kabalo na vlog mo na ko gali. Yes, so salamat sa imo sa pag-vlog sa akon nga Kamaton Ma'am Laika. Yes, so amo ni. Thank you sa pag-onboard mo gali kay Maton sa bungog to gali Thank you. Pariyo kita nagpangita kita sa nga mga viewer di nga taga Iloilo nga mga viewer. So amo ni si Ma'am gali taga Uton, first town sing halin sa city proper So amo ni may ogto sa inyo mga Kamaton kag mayong ogto sa inyo mayo nga pagpanyaga. Yes, so salamat.